ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Naanata sa ikanapulog unom nga Domingo sa atong tuig sa simbahan unya karon sa adlaw ikaupat nato nga nobinaryo sa kapistahan nato ni Senyor Santiago Apostol, atong patron. So kining atong misa minor novena mass. Ang atong major novena mass karong alas 5 sa hapon. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kahiusa o kalambuan sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod. Mahunong na unta kining mga personal o mga yawanon nga mga politikanhon nga mga interest sa atong mga political leaders nga mo'y nakaingon na gubot kay ta og wa gyud ta mouswag karon isip nasod nga Pilipinhon. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit ani atong raffle tickets para sa atong kapistahan o sa atong mga projects, hatagan unta sa tinuod nga kauswagan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa huna-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma ug himoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tawo may katahap sa kahingpit sa imong gahom, ug gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom, apan nangahas sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluy-on nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa bato kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay ni ana, gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailob. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudloan nimo ang imong katawhan, nga ang usa ka tawo nga matarong, kinahanglan usab nga maluluy-on. Gihatagan mo ang imong katawhan og dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ikaw, o Ginoo, maayo ug mapasayloon. Puno sa kaluoy alang sa tanan, nga magasangpit kanimo. Patalinghugi, o Ginoo, ang akong pag-ampo, ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyo. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ang tanang mga nasud nga imong gibuhat, moabot ug mosimba kanimo, o Ginoo, ug maghimaya sa imong ngalan. Kay halangdon ka man, ug naghimo ka, ug katingalahang mga
maoy usa ka Dios nga maluluy-on ug mahigugmaon. Dugay nga masuko, puno sa kaluoy ug kamatinumanon. Lingia ako ug kaluy-i ako. Ihatag ang imong kusog ngadto sa imong sulugoon. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu kay wala kita masayod unsaon nato pagampo. Ang espiritu mismo mga liupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu, kay ang espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Bana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabii samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka ba pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw, kaysa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani,
kay ingnon kuraon niya ang mga mangangani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. Unya, mibiya si Hesus sa mga tao og misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao, ang uma mao ang kalibutan, ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian, ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa, ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mangangani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson og sunogon, mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala, ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan, og itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila og magkagot ang ilang ngipon. Unya, ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa, pamati kung may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong pagsaulog, sa atong nobinaryo, padayon tang namalandong sa atong main theme nga Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan niya. Karong adlaw, ikaupat nga nobinaryo, ang atong sub-theme nag-ingon sa pagpaminaw masabtan ang tanghaga sa kinabuhi. Kung sa may in English ani, in listening we understand sa maning tanghaga. Proverb or riddle or puzzle of life. Mga ano? Kilingay mong tupad. Ingna unsay tanghaga ron nimo. Kana bang bitang panahon nga makaingon ta nganong naa man ni? Sama sa mga apostoles giistoryahan ni Hesus og sambingay or mga tao in general nga ang uma nga gitamnan og trigo sa mag-uuma, nahibong ang iyang mga sakop nga ni amay mga sagbot nga mitubo nga trigo man unta toy gitanom, nganong ni amay sagbot, di ba? Purti man ta na kong paningkamot padir pagtudlo aning ako mga anak nga 5 kabuok, maora man ang akong gisulti nila, maora may akong gibuhat, wa man ko magtudlog binuang ngano ning usa kusog man kay musuyop. Mulahi mangyod. Di ba? Naman mo inana, no? Nga mo ingon sa denta sa atong sulbad-sulbad, pariha ragon nas bulig sa lubi, naamang gibuang. Ang ato ganing tudlo, 5 ra na kabuok, wa man gina magtupong. Inana nga. Muna ato mga sulbad-sulbad. Pero unsa man gyud sulbad nga na aday yawa,
Naagi di ay ning yawa. Ilingi ay mong tupad. Ingna na ay yawa. Ingna ba? Pero dili nang imong tupad mo yawa, ha? Di na mo yawa. Pero na ay yawa. Mo na, kay naa may yawa, niya ang yawa, gamhanan man, sama man sa siya Ginoo, pero ubos siya gahom sa Ginoo. Mauna nga, kung dunay mga sakop sa Ginoo dinhi sa kalibutan, pasabot nagsunod sa Ginoo, naa say mga sakop ang yawa dinhi sa kalibutan nga nagsunod sa yawa. Nya magdungan day na sila tubo. Ang umas Ginoo mao ang kalibutan. Ang Ginoo mo'y naghimos umah sa kalibutan, ang yawa mo'y tigbutang og mga sakop niya. Ug unsaon man pagbutang sa yawa ang iyang mga sakop, nga di man sad siya gahimos tao, pinaagi sa sala. Iyatang tudluan sa pagpakasala. Daghan magikainyo din nga mga yawanon kay mga sinultihan ba. Unsa may mga yawanon nga sinultihan, di manggita kalikay pader, makasa manggita. Ano? Sao manggit pader, tao raman ta, di manggita kalikay. Kana mo na mga yawanon nga mga tudlo. Giling nga imong tupad ina ni gamit ka na. Excuse ba? Excuse. Tao manggit pader, makasa manggita kay tao man ta. Mo na gamiton kasagaras mga bana. Kasa manggita pader kay usahay. Saon man sa sukaran jud ka nga magdi ka mukaon, ina ba? Gigutom sa gidi ay ka. Kay kung sukaran ka nya busog kay ka mo ingon mo jud ka, di sa ko busog kay ko. Nya kinsa may nakapagutom nimong banaha ka nganong nikaon man kapag sukad sa silingan, basig wa ka pakanas imong asawa. Na siya kay ang imong asawa utros ang yawanon. Sige ra giyaw-yaw, sige yaw-yaw. Niya hikap ang banaw, iwakli. Ano niya, to ay silingan nga kusog ay muhapuhap. Muparay pa. Mas humot pa. Mas siksi pa. Samot. Kinsa may di mukaon na. Bisan ganig busugal, maglaway, magikausahay. Ana na siya. Muna ang yawa. Tintalon ta sa pagpakasala. Muna ang Ginoo kay struggle man magsigi maginig contest ang yawa og ang Ginoo gigamitan sa Ginoo og kaluoy og pasaylo. Muna diri sa atong unang pagbasa sa Wisdom of Solomon, kaalam ni Solomon, ingon diri, gamhanan magyud kay ka Lord. Wa man gintay arang nimo, pero ang imong gahom nga grabe gyud kaayo. Almighty God, imong gigamitan og kaluoy. Nindota, no? Kanawit ang taong gamhanan kayo, niya maluluyon, matouch ba yata, no? Ano bang moingon ang tao bang, usalan ako kasulti, bitay na ng liog nimo, pero I will pardon you. Hasta Ginoo, salamat yung taon, salamat. Makanak, labi nag-ikanay bitayonon, gaandam na diyang pisi kay in public, bitayo na ka, niya moabot dayon ang Prime Minister. Sige na, absuelto na. Asos, mura kag. Imagine ko no be? Nana ang Berdogo, gadana sa kanang wasay nga puting dako ay putol si mong liog. Nunya, mubarog dayon ang Prime Minister or ang Emperor. Ayaw lagi dayon. Tagay lang sana siyang chance. So, Ginoo. Mo na gigamit sa Ginoo. Ilinga na sa dimong tupad. Ingna mauna nga buhi pakakaron. Ingna mauna ang hinungdan nga buhi pakakaron kay naluoy ang Ginoo nimo. Mauna nga makapangutana ta nganong buhi pa maning tawhana karon nga purti maning pangawat og kwartas atong nasod. Trillions man ang gipangawat ani mga tawhana, niya magsigi pagyug papriso sa mga mangawat. Sila hinoong nangawat, mo pay kusog kay mo papriso, unya ang mangawat mo ilang ipapriso. Sila nga mga nangawat, mao hinooy mo pa-impeach sa mangawat.
Ngano man, nya mulampos ra ba sila? Ngano man na? Ngano wa man ni sila mga matay na hinuoy driver in tawag habal-habal nga naningkamot nga mabuhi, mao man oy patyon. Na hinuoy mga naningkamot pag drive og taxi, mao man oy patyon. Nga di raman, wa raman. Mao na makapangutan na ta. Nganong ni apa man ni sila tungod kay naluoy ang Ginoo. Angay bang kaluyon kini mga taong nangawat og trillions sa atong panudlanan nga purti na gid Hinoong lisura nato nga matay pang atong mga isigkatawo tungod atong ghost flood control o substandard nga flood control, purti ng daghanang patay tibok Pilipinas tungod aning ilang pangawat aning flood control niya. Wa ra ba imbestigahi karon, siging focus adang impeachment. Unsa man? Gusto pa mo mabuhi pa ning mga tawhana? Gusto pa mo? Kusga? Yawa giday mo. Yawa mo eh. Ang Ginoo, pareha mo atong mga tao sa nga sulugoon. Lord, ibto na namo ang mga sagbot. Ingong Ginoo, ayaw ibta. Pasagdi lang na nga magdungag tubo. Moabot ra ang panahon sa pag-ani. The harvest time. Sige, gilingay mong tupad. Ingna, dunay pagpangani. Anihon ra ka. Jadin ka kabalibad, ala. Di ka kabalibad. Usasad na kakamatuuran sa tong kinabuhi nga naagi tay schedule nga ibto na ta dinis kalibutan. Unya, kanang pagpangani, adto na dito buwagon ang sagbot o ang trigo. Ang dunay bunga, dadon sa langit. Ang way bunga, kay dahon ra, isugba sa kayo. Ang mga kawatan, asa man isugba, adtos kayo. Ang mga sigig palit o mga raffle tickets, adtos langit. Kanang niundang nagpalit og raffle ticket, asa man na ibutang? Ambot gano, nakapalit lang ka usa niya, niundang na, basin, ambot lang ka, no? Pero kana yung mupalit yung raffle ticket, bahala gawa na gikaon, asa man na? Adtos langit. So, matod pa sa unang pagbasa, Ginoo, imo ming gipakitaan nga maod ay nay angayng batasanon sa tao ang pagkamaluluyon sa iyang isigkatao. Maluoy gid tata. Ako, wa man jud ko magampo nga maimpirno ning mga kawatan. Malipay ra man sad ko nga magkita-kita ta didto sa langit. Di ba moingon din tay gabot sa langit ba? Ikaw man tong nangawat to. Nya moingon din siya, bitaw ako to nangawat kay wa naman na dayag naman dito sa langit. Pila gyud nakuha nimo tong malita. Sa nga bitaw tintal jud ato mga 12 gyud ka malita ako nadawat. Isa may gani na langit ka no? Ano na langit man sa ka nga impirnohonon ta kay kang buanga ka. Ana, isa grabe gyud kaluoy ang Ginoo. Ana, nya ang katusang ilang gipapriso pananglitan ron si Jinggoy ba ron mamatay ra man sa nas Jinggoy niya. Adto dito nya magkita na sila sa nagpapriso, ikang buanga ka no imo jud kong gipapriso. Nya moingon siya, "Saylo alang ko Jinggay, saon na tintal jud ko siyawa. Ay may gani gikaluy-an ko sa Ginoo." Siya, ako bisag imo kong gipapriso, mao man sa tuy nakapalangit nako." Andot ano, sana all. Sus pagsud di mo sa langit kay nipalit man kag raffle ticket, di namatay ka pag human sud ka sa langit, pagsud gyud nimo didto sa pultahan. Do naman dito yung registration no, kana mo register man ka dito. Sus ang imo yung gisundan pag register ang kabit mas imong bana. Hala, ni aman imbuang dako diti. Ana, nya mingon ka, nganong ni amang ka dinhi? Pero di naman kuno kabati og kasuko dito kay sa langit, wa naman gyud kasuko. Oh, wani kasuko. Igo lang kami. Hala, ni lagi kaday. Ano siya nga, tuwagan ni imong bana gaon na. Kami may gakuyog. Kamo may gakuyog sa kong bana. Isa okay. Dito mamis purgatorio kaming duha. Ana nya ikaw kay buutan man ka ni ditso ra man ka diri. Dugay-dugay mis purgatorio nya ambot nganong nagkuyog masagin mi pagsuod. Ala dindot ano.
Nya maingon ka, sana all. Oh, di ba? Nya okay na ninyo mga asawa. Okay, dili. Abi kamong mga bana, mananglitan ron ug ang imong asawa nakapangabit, nya pari pag yun ang nakabit ana no. Ana nya namatay to sila. Ana sus pagsud nimo sa langit didto man ang pari nagmisa pa. Nya ang liktor ang asawa lang gyapon nimo. Bebe unsa man mo okay ka bana? Di ka mo okay, di jud ka malangit. Muna maluluyon gyud ta. Unya di man ni nato kaya mao nang niingon ang si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ang Espiritu Santo maoy mutabang nato tagaan ta niya sa grasya nga maliwat tas Ginoo nga mahimong maluluyon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo unsa man niingon ta diri, Ginoo maayo ikaw ug mapasayloon. Kita sad mahimo sa tang maayo ug mapasayloon. Ako mo pasaylo ra gyud ko ninyo bisan pag di kayo dako ang inyong gipalit nga raffle tickets. Total di man sa gid mo kadaog kay gamay ra mo gipalit no. Og gusto gyud mo mudaog ubay-ubay ha. Ana no. Matanawa pila pa atong halin karon 45,192 pa ka raffle tickets. Pero pakpaka na to ang namalit ni Ines. Salamat kayo. Pagkanindot o daghanon lang gid unta ni. Kutob na lang ni karong July 25 ha. Itong pagpamalit. Sila, sige, panuroy mo. Naidaghan kayo nato ron. Nagnuroy tickets. Niya, pamalit sad mo. Pinaagi sa atong GCash. Pinaagi sa atong kaning bank accounts, kwarta padala. Ana, karon napay time, no? Hangtod pa ni sa alas 7 sa gabi sa July 25, maligya tag tickets. Anya, o kamo sa mga online, kutob rata July 22, kung gusto gyud mo tickets, July 22 rata kutob kay process pa man namo in town, namo pa nang kubrahon, ana tanawon pa nas bangko sa GCash. Pero o gusto gyud mo mopalit, o gusto lang yun mong mudunit, dako kay tag panginahanglan karon sa ato lang pista, nagkinahanglan patag mga 3 million para atong gastuhanan sa pista das premium. Di ba? Dako-dako pa na eh. Ngano mo ra mamog na luya. Unya, ang atong bell tower, human-human na, bayruno na lang na nato. Nya ang atong adoration hala magsugod na tagamit karon wala mamugwa malipay mugamit na ta karon ba ighuman aning misaha magdana ta didto sa atong consecrated host para mao na didto pwede na mo makabidgil diha hangtod alas 9 o anas gabi alas 10 gabi so open na pero mohangyo ko sa mga kofradiya naminaw mo pag-assign gyud mo usa diha ka tawo nga maoy mo maglingkod dagi siya diha unya maglimpyo-limpyo ha kada adlaw mag-shifting lang hangtod kagabi nya umusod mo diha wa man ay mga lingkuranan ang inyo ragyong buhaton lingkod luhod ana lingkod lang mo sa lugba hubua lang inyong sinilas nya kamong mga dili na makalingkod di na makabarog amboton saon ka na ninyo bitaw ato lang pamutangan diha kuan mga lingkuranan pero napay mga kuwang diha sige pataog dugang no nya suggest lang sad mo sultihi lang kanang magbantay diha may untag na lingkuranan dadi lang sad ngatong mga lingkuranan naman tay mga kuan diha mga monoblock ana ha sa pagkakaron pero ato pa nang isigig improve na pay mga adjasonon diha tingali na panahon nga ato usang siradan pero mugamit na tagsugod karon salamat kay ninyo pero wala pa na mabayri ha gamay pa tag nabayad ana mo na palit yung raffle tickets nya na pa diha atong CR lisod kayo ilakaw ari oy na atong CR diha ato nang trabahoon sad padayonon tana nya na pa ta dihay walk of apostles nya pay atong bangko nga ilisanan daghan kay tag panginahanglan mo na nga maluoy in town mo sa atong parokya. Niari diri si Archbishop Abit niya tong gahapon
Nya lingi-lingi siya, siya kaya nakari man siya dire katong mo pay bag-o pa ko dire. Karon pagabalik niya isa grabiha ani siyan. Siyan naman magsiyan siya ninduta sa inyong gibuhat. Congratulations ninyo ha. Ana siya. Ugma balhino na ka. wala pa siya ningon. Pero wa sa takaybaw. Ana, pero nalipay kay siya. Nalipay gyud kay siya, siya. Nindot yun no, kanabitang naatay panghuna-huna mo niyang gisulti ba kita bang mga pari nindot yun nga maghuna-huna ta sa mupuli nato nga ato silang tagaan og maayong facilities. Ano yung mga panghuna-huna sa tong obispo insa nindot na kanabang dili nimo tagaag kalisod ang mupuli nimo. Ano na kamot lang taan nya. Wa na ra mo'y suporta sa akong social media platforms, no? Klaro kayo, wa mo irog ang akong subscribers. Pila na may sa taon? Irog ay gamay 297,000 na atong subscribers. Sige sad mo view, like, share, subscribe, ha? Kay gawas nga ato ning mapaambit sa uban, makasabot sila sa tanghaga sa kinabuhi, makapaminaw sila sa atong mga humili, mag-guided sila, maka-income sa tagamay para gihapon sa parokya. So salamat kayo. Nya nga to sang official Facebook page mao ang Santiago Apostol de Compostela. Unya lain pag yun nga paagi nga kamo makatabang sa simbahan, suportahin ninyo kining among Subfilisco, kaning amo bang project sa among cooperative din ako mao'y chairman karon sa board. Kaning Subfilisco na ami himuong Columbari 6-story building ni di pa lang nako mapakita karon dinhi nya ako na nang gipalingko dias gawas ang mga distribute na ba karon i-distribute dia mga leaflets nag pre-selling na mi karon sa mga Columbari 70,000, 80,000, 90,000 ang kada niche nya mo increase pa na siya into mahumana na mo increase na ngadto mga 70% or 80% ang increase. So, pahimusli ninyo ang pre-selling. Daghan kayo mga privileges, discounts, mag-term, na why interest, no? Basta pre-selling period pa karon ha? Kung saan man pag-contact, kontak ka lang ning ato mga admin staff na dinhi mga ngan og number. Si Raquel Jacobi, si Maria Cirilina Tan, si Shame Odirio, Bernardo Jacobi, bana na ni Raquel Jacobi, o si Hinara Laborte. Kaning maong project para gyapon ni pagpalambo sa atong katilingban. So dinhis parokya, og dito sa akong previous nga parokya, gasigi tagpadayon og himog projects para sa kalambuan sa katilingban. Nagkinahanglan lang ni og gugma sa pagpaambit nga mubunga gid ta dili ta mahimong sagbot mahimot ang trigo ang ilhanan nga kita trigo na atay bunga ang ilhanan nga kita sagbot wa tay bunga manindog mga trigo ipadayag nato ang atong pagtuo nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo yanak ni Maria nga birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus na matay o gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw minsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa kaambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, himuon nato karon ang nobina ni Senyor Santiago Apostol. Atong gipasidunggan karon si Santiago
apostol, usa sa unang gitawag ni Hesukristo aron mahimong iyang tinun-an, uban kang San Juan nga iyang igsuon, mibiya siya sa tanan aron mosunod sa Ginoo. Nahimo siyang matinud-anon nga saksi sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug sa katapusan gihalad niya ang iyang kinabuhi isip unang apostol nga namartir tungod sa pagtuo. Pinaagi sa iyang pagpataliwala atong ihalad sa Dios uban sa mapaubsanon, malipayon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikaupat nga adlaw. Mahal nga punuan namo og maisog nga kapitan ug mag-alampo namo Santiago Apostol, bisan dili kami takos dunggon tungod sa pagkamakasasala namo. Nagabasol na kami sa tanan namong mga sala, ug ania kami ang imong mga anak sa imong atubangan, nangamuyo ug nagpakitabang sa imong dakong pagpanlaban, kaysa kaugalingon namo wala kami gahom, kundili ang gahom nga magagikan lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, nga imo kaming idangat ni atong dako mong tinguha, aron walay makasala nga tawo sa atubangan sa Dios, o gitudloan mo sa dalan nga matuod sa pag-ila sa Dios ang mga Kristiyanos, ug lakip ang dili man usab Kristiyanos sa daghan nga lalang mo, aron sila makadangat sa paghimaya sa langit. Imo kaming ipangayo sa Dios niining hataas nga bertud tungod sa imong dakong pagpanlaban, aron kung mahaluna sa among mga kalag kining hataas nga bertud, makadangat kami sa mahal nga himaya sa Dios, nga dili kami makalapas sa iyang santos nga kabubuton, hinunua, makatabang kami sa among isigkataw, aron dili makasala sa Dios, ug makapahimulos ang mga kalag sa matuod nga pag-ila sa Dios, ug sa tanan nga mga gituohan sa Santa Iglesia, kay aron mamatay kami nga mga matuod nga Kristiyanos nga dili mahimulag sa imong santos nga grasya tungod sa mainit nga pagtinguha sa mahal nga himaya sa Dios, nga maoy makapahimo kanamo nga kasaligan sa imong mga dibotos, o bisan atua ka na sa langit, ipadayon mo gihapon ang pagbuhat tungod sa dakong gahom nga gihatag kanamo sa Dios. Busa amahan namo sa dako nga pagpaubos ug paglaom, nangilaba kami kanimo aron kami makadangat sa among gipangamuyo gikan sa imong dakong kaluoy ug hatag sa kaugalingon ingon sa gipangamuyo namo niining novena, kun angay man sa buot sa Dios ug makaayo sa among kalag. Amen. Sa hilom, mga muyo kita kang Santiago Apostol, sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni Santiago Apostol, amahan, dungga ang among pangamuyo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakaton sa tiningob nga pagpamuhat sa ingon, makabuot ang kalinaw, ang tingusbawan ug ang hustisya, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, lungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo ug makasinati sa kalinaw ug sa kahupayan sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, lungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, lungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggianila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, lungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, lungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato, magantihan na sa pahulayng dayon dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, amahan, lungga ang among pangamuyo. Tanan, makagagahom ug mahigugmaong amahan, imong gipili si Senyor Santiago Apostol, aron mahimong matinud-anong apostol, ug maisog nga magsasangyaw sa maayong balita, itugot na pinaagi sa iyang panig-ingnan ug amahanang pagpataliwala, madawat namo ang mga grasya nga among gipangamuyo nining nobina. Hinaot na magpabilin kaming lig-on sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug mahimong matinud-anong mga saksi si Kristo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod alang sa paghalad. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang makanunayon nga magbalantay nga dili gayod mobiya sa imong panon. Pinaagi sa mga apostoles, nagabantay ikaw nga mahigugmaon kanamo ug nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panon aron mutabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak o gikan diha sa langit. Hangtod karon nagaagak sila kanamo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Muabot ka na
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gaugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Cordero sa Diyos, nanangahawakan sa sala sa kalibutan, paluin Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man yet a God. He's my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose love's a lamp to my feet, a light to my path. Jesus, my friend.
Magampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karong Domingo ha, wala tay blessing sa mga bata, kaya naman tay veneration sa relics, pwede ra mo venerate niya na tay mga bisita ron nga mo imbitar nato og marriage encounter weekend ang taga BLD. Mayong buntag, ug madagayaong adlaw kanatong tanan. ako si Alex o ang akong kapikas nga si Berna. Kami ang membro sa Bukas Loob sa Diyos o BLD, Compostela District in process. Adunay ipaghigayon nga marriage encounter weekend ang BLD community karong umaabot Agosto 7 ngadto sa 9, 2026. ug sa maong rason gidapit ang tanan nagtiayon sa pagtambong niining tawag. Kay diha sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16 nagkanayon, dili kamo ang nagpili kanako kundi ako ang nagpili kanino. Busa ania kami sa inyong atubangan, nag-awhag sa mga managtiayon nga kasado sa atong simbahang Katoliko, sa gidugayon nga tulo ka tuig pataas ang panagtipon sa ilang kaminyoon sa pagsanong niining maong tawag sa pag-apil niining marriage encounter. Usahay diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, matabunan ang kalipay ug kalinaw sa atong kaminyoon tungod sa mga pagsulay, mga responsibilidad ug mga kakapoy ug pinaagi niining marriage encounter atong kahatagan ug higayon ang atong pagkamanagtiayon nga makapahuway, makig-uban sa usag-usa ug labaw sa tanan, makigtagbo sa Ginoo nga mao ang sentro sa atong kaminyoon. Pagampo ug panghinaot nga kamo mosanong ug moingon yes sa maong awhag ug mamahimong sulugoon diha dinhi sa parasan sa atong Ginoo. Sa dugang pangutana o impormasyon, ayaw pag-atubili sa pagduol sa lamesa diha sa gawas. To God be the glory. Daghang salamat. Salamat tito o tita. So enriching na sa atong pamilya. So ato sang pasalamatan ang mga tao nga nialagad nato karon ining misa, ang ato dihang mga pimag sa gawas, tong kapulisan, ang ato sang barangay tanods, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, love offering assistants, ang atong mga SOCOM or IT, ang atong sacristans, parish personnel, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang ato karon nga pilgrims and offerers, Couples for Christ, Knights of Columbus, o ang ni-offer kaganiha mao sila si Mr. and Mrs. Chodorico Cagang Jr. and family, Miss Sita Mendoza and family, Ana Lisa Mambali and family. Kanilang tanan, masipang pakpak, pasalamat. Salamat kayo. Usbon ako ang paghangyo nga atong tabangan nga limpyo ang atong parokya labi na karon kaya pista ta. Ato hangyoon ang kanang mga tanang naninda diha sa kilid-kilid ng kandila man or naay mga tent tabang gitag panglimpyo nya kita sang mga parokyano ato sang tabangan og limpyo. Nya kanang mga parking diha sa atong karsada nga naglibot sa atong simbahan o diha sa atubangan ato gyung paningkamutan nga wa gyoy parking bisan og motorcycle anha diha ibutang nato sa may
Plaza Pilar anang atong mga kanang nag-occupy diha sa atubangan anha unta diha sa Plaza Pilar nato ibutang ang mga sakyanan o mga motor aron ang pagliyok-liyok sa ato dinhing palibot kay mudaghan magini ang tao dili unta maglisod. Ato lang ng paningkamutan og cooperate. Sa ato ding prosesyon inig ka kuan July 24 ighuman sa alas 5 nga misa ang atong tanan nga mga kapilya magda sa ilang mga santos patron diha sa Andas nagipamutang naman na deskilid niya magkuyog ta niya ang tanan nga mga tao dinhi sa poblasyon mutampo mo sa pagkaon nga atong pag-asawaan human sa prosesyon labi na gid ning mga lot occupants dinhi sa atong parokya naamang gid tay mga namuyo dinhi nga yuta sa parokya pa to lang ning tabangan sila ug unsay matabang nato pero ato sa ni silang patabangon nga palutuon tani silang pagkaon aron maoy ato dinhing ipakaon ighumas prosesyon pero og di sad paigo walang sa tay gumbulay ang atong pakanon ang dili taga dinhi ighumas prosesyon ang taga dinhi maoy mo pakaon dili lang kani mga house occupants dinhi sa atong lot apil na ang taga poblasyon ha kay pista naman gina siya hinaot pa unta manindog ang Ginoo manaa kaninyo Maanaa usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.